we cannot build a country if we cannot build character. Mayong adlaw, Mayor. Mayong adlaw. Daghang salamat kay Mayor sa imong pag-ani at least kini ang oportunidad nga amo jud mahibalan ang mga real na issues nga gibato sa imo sa una, no. Giunsa nimo gihimo ang Iligan nga lowest crime rate sa panahon nga mayor pa ka? Isip mayor sa siyudad sa Iligan, ang gimbuhaton kabahin sa pagsumpo sa kriminalidad may una sa mga concerns. Ukuyog nini kikinahanglan nga imong ilhon asa ang gigikanan sa mga criminal threats sa siyudad sa Iligan. Kinahanglan mo lang bigit ang tanan. Dili lamang ang army, dili lamang ang police, dili lamang ang security guards, kundi ang tanan gayong lumulupyo nga nakahibalo nga dunay umaabot nga krimen nga angayan nga atong damo. Mao kini ang atong unang baruganan, preempt the crime before it happens. Atong gihangyo si Colonel Roger Nuñeza nga tabangan ang siyudad sa Iligan, ato pong gihimo ang tanang networks possible. Ginamit ang very meager resources sa siyudad sa Iligan aron masumpo ang kriminalidad. Akong sublion, preempt the crime, prevent it before it happens. So Mayor, usan sa giatubang nimo Mayor panahon sa termino isip usa ka mayor sa Iligan sa una, mauto ang pagabagsak no sa Iligan na undang ang NSC nga planta. So giunsa nimo Mayor ang pagpabalik sa NSC sa imong panahon? Ang effective nga dialogue importante kayo. Sa dihang ang mga industriya nato na challenge tungod di atong gitawag og globalization. Dili lang ang NSC, apil po ang RCP, ang FCCI ug tanang mga planta atong pakigistoryahan ang mga tagiya, mga managers, mga mamumuo ug usa sa dako kay nga challenge tungod kay dako kay tampo sa buhis mo ang National Steel Corporation. Atong gigahinan og oras, atong gigahinan og kaning personnel apil na niini gani ang paghangyo sa mga mamumuo sa NEC both sa supervisory union o sa workers union nga makikhiusa haron matagag pagtagad ang NEC. Nakigistorya ta sa presidente sa Pilipinas, nakigistorya ta sa ang mga senador sa Pilipinas kung mahimo tabangan ang NEC because it is a national pride, it is a gem. Ang gani tanawon nimo ang slogan sa NEC, we're building a country. Dako kayo nga garbo sa siyudad sa Iligan nga kita mo ikinadak ang planta nga naghimog utaw. Kuyog niini atong natawag ang pagtagad sa Malacañang sa diyang tutlan na utaw kuryente ng NEC. Wala mapadayon o putol tungod kay atong tus lang ipasabot nga kung maputol ang kuryente, magbaha o tubig ang mga sellers o madaot ang NEC. Eventually, nakakita ang investor. It's just unfortunate that ang investor nga nakapuli, wala gyapon makapadayon sa NEC. It is one lesson learned in history. Ang slogan sa NEC, we are building a country. Iligan is building a country. But one of our lessons is, we cannot build a country if we cannot build character. Ang unang gibuhaton sa siyudad sa Iligan, mao ang pagtukod sa gawi ug maayo nga batasan. Nindot nga mga gimbuhaton haron ang katawhan nato ligon. Kung ligon ng atong katawhan, I'm confident and positive na mapabalik nato dili lamang ang NSC kundi apil pod ang RCP, ang MCCI, ang tanang planta gani pwede nga dunay dungag ng mga planta nga atong pagkahuptan kuyog sa atong pagtukod sa usa ka city of character ang Iligan City. So Mayor, amo pong sa diha katong simong panahon isip ang mayor sa Iligan, amo nasaksihan nga pipila ka mga planta ang naginahinay og pagkahagba, no? Nag-close ang ubang planta, daghang mga tao napapasa trabaho. Dayon among nakita Mayor nga imong i-develop ang kabukiran. O nakita nimo nga sa bukid nga nang naugmad nimo ang kinayahan nga produktibo ang kabukiran. Usa sa mga target nato mao ang pagpalahos sa tanang matang sasakyanan sa tanang suok sa siyudad sa Iligan. Kuyog ni ana kinahanglan nga ang nadalan sa tanang suok sa kabukiran i-maintainal. Apan side kita nga kung dunay kakulangon sa equipment.
bisan ini nga magkakulangon, kinahanglan nga aktibo yun ang syudad sa Iligan. One of the initiatives that we made, mao katong gitawag og Piyesta sa Lasang. Sa dihang magbalhin-balhin tagi kan sa usa ka barangay nga sa sunod. Dayag na lang kung mahimutaw og Piyesta sa Lasang sa usa ka barangay sama sa Rugumon, ang tanan mga kadalanan paingon sa Rugumon ug mga duol nga mga barangay niini matagag pagdagan sa tibuok kagamahanan sa syudad sa Iligan. Lakip na ang City Engineer's Office. Gani dili lang dalan kun dili apil pud ang mga utilities sama sa tubig ug uban pa. Sa dihang gibalhin nato ang Piyesta sa Lasang sa Hindang, natural ma-maintain pod ang dalan dito paingon sa Hindang, Kabaksanan, Bunawan o Bunbunon. Sa dihang gibalhin nato ang Piyesta sa Lasang paingon sa Lanipaw, dayag na lang ang mga dalan paingon sa Lanipaw, Dulag, Kalilanga, ma-maintain pod. Dili lamang aron adunay access, kung dili ang access will assure productivity. Dayag na lang ang mga mag-uuma, mas malipay, mas malingaw sa pagpananom, o mga lagutmon, o mga utanon, o tanang nga mga productive undertakings sa farmers. Agroforestry industrial, kung nabantayan nimo, doon na tayo planta rin nga nagamit og abaka. Apan na-diskubrihan nato nga walay abaka ang syudad sa Iligan nga doon na may planta nga nagamit og abaka. Mao to ang hinungdan nga nung atong ipakusog ang pagpananom og abaka. It's just unfortunate nga pagkawala nato, wala pud matagig sustainable support. So atong baruganan nga ang tanang mga planta sa syudad sa Iligan nga nanghinanglan og mga produkto gikan sa kabukiran atong hatagag suporta. Sa laing bahin, Mayor, mag-istorya ta about sa urban poor. Kaya daghan gyapon kay mayon nga unsa nabuhat ni Mayor Franklin sa mga urban poor sector nga tata mo na siguro wala nagibuhat. We have the number of initiatives, the highest number of initiatives sa alang sa urban poor. Apan dili nato maingon nga iya lang na sa mayor. Kung dili ang inisyatibo sa urban poor mismo dako kay nga sekreto sa pagpakusog sa kaning mga housing program o mga pro-poor nga mga gimuhaton. Pananglitan, ang lihok Iligan ug ang uban nga mga urban poor NGOs nagsugod og gitawag na land banking. Ang katawhan mismo may nag-amot-amot. O guyog sa pag-amot-amot sa kwarta, atong nakita ang interest sa mga tao nga ganahan sila nga doon na po sila balay nga matawag nga ilang kaugalingon. So it's a collective effort. Collective effort nila. Unya, at guyog sa atong pagdasig, mo yung nang dayta, pinaman dahil yung kwarta nga ipalit o luna para housing. Kaya kung doon na may kwarta, ato ng dungagan. Haron, doon na may initiative para housing. Busa, dili mo minus sa pito ka mga housing initiative na lugar. Atong nahuptan tungod kay ang mga tao nag-iusap. Pananglitan ang New Poda. Ang New Poda usa ka lugar diin ang mga tao gipapahawa sa kining nanagiya sa yuta. Haron matukod ang gaysano. Apan sayon bantang dili sayon pagpangita og lugar. So ang mga tao nga nagka-amgo, nag-amot-amot, nipalit og yuta ug atong gitabangan. Apil na niini ang land development. Ug mo na ang New Poda dinhi sa Tambo. O pod ang nahinabo sa Bernales, naapoy sa Tomas Cabili, na sa Pugaan, na ang habitat sa Dalipuga. Ang phases 1 and 2 ato nang gihimo. Doon na po yung mga karaan nga proyekto ni Mayor Camilo Cabili nga atong gihatagan og daghang suporta. Ang dinha sa Akma diin doon na yuta sa bungtod niini atong gihatagag suporta atong giland development. Mao po dito sa town site sa Dalipuga, mao po sa Buroon. Daghan kayong mga lugar nga pwede nimong kahatagan og suporta ang mga initiative sa mga pobre. Ang pobreng Iliganon, ang matawag nato og kabus nga taga-Dakbayan, usa ka hutong nga dili ta kaingon nga walay gihimo. Daghan kay sila gihimo. Doon na lay mga motivational nga mga gipanghimo sa mga NGOs aron pinagi niini ilang panaghiusa mo bunga ngadto sa usa ka konkreto nga aksyon. Ug mao ni atong gitan-aw sa unahan. Atong gilauman nga ang tanang mga kabus nga taga-Dakbayan magkahiusa haron
makalingkawas sila, maputol ang talikala sa mga kalisdanan sa atong urban pool. Mayor, alam ko yung gusto i-emphasize, okay, kung sa upan mong kandidato, kung ang previous projects sa upang mayor, din sila rin palingkod, dili gina na suportaan. In fact, magbuhat lang yung proyekto para maila po ng ilang kaguling proyekto. Pero anong nakita ng mga anong need man ipadayon? We don't need to reinvent the wheel. Ang mga mayong binuhatan ni Mayor Camilo Cabili kabahin sa urban pool Pananglitan nga wala matiwas, atong isuportahan. Pananglitan, siya nang sa Dalipuga sa town site, nagitawag na ito kining returnees o urban pool, no? Ang usa sa mga nahimong problema din is ang drainage, ang dalan, wala pa masimento. Kunya ang yuta, wala pa matitulahi sa katawhan. So atong yatagag suporta, atong yatagan og grant ang mga namuyo niya na kay valid og kuan na sila kining bona fide sila nga residente. So yatagan sila ang certificate of award ug eventually doon ang yuta, pagsubok sa yuta eventually makatulong. So atong time, Mayor, wala jud kay worry nga kung imo ni ipadayon ang mga proyekto sa mga kanhi mayor nga nilabay siligan, wala ka mag-worry nga basig mo credit ni sila. So wala to magmatter sa mga mayor. Para sa ako, ang gibuhaton sa kamayor mo ang pagtabang sa mga nagalisod-lisod o nanginahanglan og tabang. O regardless of who started the project in sa panahon panlitan ni Mayor Yanez, gitawag og dinhay master plan. Ang drainage plan lambigit sa master plan. Ug atong ipadayon ang drainage program muna nga nakahimuta og siyempre kita nag-identify kung asa na gyud, no? Exactly. Pero mo to ang wish list sa previous administration ni Mayor Yanez nga atong gihatagan katumanan. So gikan sa Villaverde paingon sa dagat sa Labaw, Tibanga, mo itong gihimuan na itong subak, sagway subak. So, mao ni karon ngayon, usa ni ka visible yung nga project mo sa imong pagbiya, Mayor, no? Kining drainage canal diri sa Villaverde, sa Labaw to Tibanga. Tibanga. Apan na phase 1 lang na siya sa kining contemplation. Pagkasunod unta niya to phase 2 mo ang gikan sa Villaverde paingon sa San Miguel. Ang phase 3 gikan sa San Miguel paingon sa Calao, ang phase 3 mo to ang kanal nga maglibot magbakos sa bungtod sa Mangas. Haron ang tubig nga gikan sa bungtod dili mo diretso paingon sa syudad kundi mapaadto na sa mga kasubaan. Pinaagi ni menos na ang tubig nga moani sa syudad. Di sa di kanino nga na-awardan ng most outstanding mayor awarded by Conrad Adenor. So kini ba tanan-tanan usa ni sa mga qualities o gibasihan sa Conrad Adenor nga anong ihatag na ang most outstanding mayor sa imo? Dunay duha ka award atong nadawat. Ang usa gikan sa Senado nga gitampuhan sa Senado, Lasal, UP, Ateneo. Mo to ang most outstanding mayor in 2002. Human sa 2002, nakadawat na punta og kining award gikan sa Conrad Adenauer og lain-lain pang award. Pero I'd like to acknowledge nga insakto lang imong giingon nga kining mga best practices nato mo'y gi-appreciate sa atong sponsoring groups no, sa DILG o Senado kabahin sa most outstanding. Doon na pa'y dungag ni noon, panalitan sa kabahin sa pagkolekta og buhis sa una dili computerized. Usahay ang magbabayad sa buhis, mugamay mo nako depende sa unsaon pagmaniobra. Apan sa dihang atong i-computerize ang tax system, dayag na lang fixed o established na dayon ang atong tax collection program. Usahay sa mga accomplishments o best practice nga nahimo sa atong panahon. Daghan pa nga mga himuhaton palitan in terms of environment. Kita mo nakadawat sa pinaka-sustainable nga programa sa environment sa atong panahon. Of course, it has some kining mga implications pananglitan na wala ta motugot nga mamutol og kahoy unless ang katawhan nga mamutol na apoy gipananom. So kinahanglan og sustainable program sa dihang kita mo ay magdumala sa atong kabukiran.